Maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome sa atong weekend ga meeting o kini mao ang atong pagtuon sa anang bantayan ng tore. Sa di pa ta magsugod, doon na tay basahon nga pahibalo. Bueno, sanglit atong lantaw ni ining simanaha ang video para sa 2020 nga Regional Convention, himuon natong pinamubo ang atong pagtuon sa bantayan ng tore. Kini nagpasabot nga ang atong pagtuon karon maoy pinaagig pangutanag tubag lamang ug dili na basahon ang mga parapo. Busa, agig pagsugod sa atong pagtuon, atong kantahon ang awit numero 150. Bueno, atong konsiderahon karon ang tun-anang artikulo 19 nga naguluhang ang hari sa amihanan sa panahon sa katapusan. Bueno, kini nga tema gibase sa Daniel 11:40 nga nag-ingon, sa panahon sa katapusan ang hari sa habagatan makigtinuluray kaniya ang hari sa amihanan. So, ang atong tun-an karon mga igsuon makapa-interes kaayo, no? Atong hisgutan karon ang bahin sa tagna sa Daniel 11:40. Bueno, unsa may madahom nato niining atong pagtuon sa bantayan ng tore. Bueno, sumala sa atong sumaryo, nakita nato ang ebidensya nga ang tagna ni Daniel bahin sa hari sa amihanan ug hari sa habagatan padayong nagakatuman. Sa unsang paagi nakasiguro ta, ug nganong angay natong masabtan ang mga detalye niini nga tagna. Bueno, sa mga para po nga atong makita o din sa artikulo, dunay 7 ka subuluhan nga magtabang nato nga masabtan pag-ayo kini nga artikulo. Dayon human sa atong pagtuon niya, atong matubag ning repaso nga mga pangutana, dunay 3. Ang una, unsang 3 ka butang ang makatabang nato sa pag-ila kung kinsa ang hari sa amihanan ug hari sa habagatan. Kinsa ang hari sa amihanan ug hari sa habagatan sukad sa 1870 hangtod sa 1991. Ug ang katapusan, nganong angay natong mahibaluan ang maong impormasyon. Bueno, andam na ta nga sa pagkonsiderar niini ug andam na sab ang atong mga igsuon nga mohatag sa ilang mga komento. So karon, moadto taron sa para po uno
ug ang pangutana, unsay gipadayag kanato sa tagna sa Biblia? Brother Barete, palihog. Kining tagna nga gihisgutan sa Daniel 11, nagtudlo ni nato sa duha ka labing gamhanang gobyerno dinhi sa yuta. Specifically gihisgutan dinhi ang hari sa amihanan ug hari sa habagatan ug gisgutan ni tungod kay makaapektar ni sa tanan nga mga nag-alagad ni Jehova. Okay, sakto. Salamat kaayo. Okay, Brother Sohor. Unya ang naong bahin nining ang naa nga hisgutan nato aron natuman na busa maasalig na nga ang ubang bahin nining ang naa matuman usab ug atabang ni nato nga mulig-on nga atong pagtuo ang Jehova nga Dios. Oo. So makapa-interes kayo. Okay, so klaro na tong punto sa para po uno. Karon din hita sa para po dos. Pansadili pa nato ibangon ang pangutana. Atong hangyoon si Sister Michelle Aurita sa pagbasa sa Genesis 3:15 ug pinadayag 11:7 ug 12:17. Sundan nato siya. Sa Genesis 3:15, ug akong ibutang ang panag-away tali kanimo ug sa babay, ug tali sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug samaran nimo siya sa tikod. Pinadayag 11:7, inig kahuman nilag pamatuod, ang pintas nga mananap nga mugula gikan sa kahiladman, makigubat kanila ug dag-on sila ug patyon sila. 17, busa ang dragon na suko pag-ayo sa babay ug nakigubat sa mga nahibilin sa iyang kaliwat. Kinsa nagtuman sa mga sugo sa Dios ug may buluhaton sa pagpamatuod bahin kang Hesus. Salamat kaayo sa tin-aw nga pagbasa sa mga teksto. So dinhita karon sa pangutana sa 2. Sumala sa Genesis 3:15 ug pinadayag 11:7 ug 12:17. Unsay angay natong hinumduman dihang magtuon ta sa tagna ni Daniel? Brother Aurita, palihog. Ato lang hinumduman nga ang gisgutan dinhi nga mga gobyerno o mga magmamando kadto lang may direktang pakiglabot sa katawhan sa Dios. Bisag gamay lang ang populasyon sa mga alagad ni Jehova pero murag kini mao ang sentro sa pagtagad tungod kay mao man gyud punteriya ni Satanas og sa iyang sistema, politikal nga sistema ang paglaglag ni adtong mga nag-alagad kang Jehova o Ginoong Hesus. Okay, so nindot no nga pahinumdum para nato. Brother Rosales. Aron bugos po natong masabtan ang tagna ni Daniel, kinahanglang ato pong sabton ang ubang bahin sa Biblia kay aron bugos natong masabtan kung unsay buot pasabot ani nga tagnaa. Oo, sakto. Salamat. Brother Razon. Samala na sa pasiugda sa nga nabasa mga teksto, doon na ragi usay ka dakong tumong ang entirong sistema ni Satanas kini pagkalaglagon ang organisayo tong alagad ni Jehova. So mo ni atong kinahanglan hinumduman samtang nagtuon ta niini nga kinahanglan usa nga ma-determine ang organisadong alagad ni Jehova nga magpunting sa mga mao'y puntingon ni Satanas o sa mga gobyerno nga atong isgutan karon. Okay, salamat kaayo. So karon dinhita sa para po 3. Ang pangutana, unsay atong hisgutan niining artikuluha ug sa sunod nga artikulo? Sister Faburada, palihog. Niining artikuluha atong hisgutan ang Daniel 11:25 hangtod 39. Unya pinaagi niining paghisgot masayra nato kung kinsang hari sa amihanan ug hari sa habagatan sukad sa 1870 ngadto sa 1991. Unya masabtan pud nato kung nganong makatarunganon nga klarohon nato ang atong pagsabot sa usa ka bahin niini nga tagna. Okay, salamat kaayo. Brother Ausa. Sa sunod nga artikulo, atong hisgutan ang Daniel 11:40 hangtod sa 12, versikulo 1. O klaro ko nato ang atong pagsabot kung unsay gipadayag ni anang bahina sa tagna bahin sa yugto gikan sa 1991 hangtod sa gubat sa Armageddon. Okay, salamat. Brother Avila. Appreciate na ako ning artikulo ang hisgutan karon og sa sunod nga semana kay mas gipasimple kini kay naay chart nga giandam ang matinumanong malamo ulipon aron nga mas dali nato masabtan ang mga tagna nga gisgutan sa Daniel kapitulo 11. Oh, sakto. So nindot ni nga chart nga pwede natong basihan o tan-awon samtang atong tun-an ang artikulo.
Nya karon dinhita sa unang subuluhan. Unsaon pag-ila kun kinsa ang hari sa amihanan ug hari sa habagatan. So sa pangutana sa 4, unsang tulo ka butang ang makatabang nato sa pag-ila kun kinsa ang hari sa amihanan ug hari sa habagatan. Unsa tong tulo ka butang? Sister Aurita, palihog. So doy tulo ka butang nga managsama ning duha ka hari. So ang mga hari makiglabot sa katawhan sa Dios sa importanteng paagi. Ikaduha, gipakita nila sa ilang pagtatar sa katawhan sa Dios nga ilang gidumtan ang matuod nga Dios si Jehova. Ug ikatulo, ang duha ka hari nagilugay sa gahom. Oo, sakto. Salamat. Brother Aurita, palihog. Ya, dugang pa, basig mangutana ta, nganong ginganlan manig hari sa amihanan o hari sa habagatan. Kay sa sinugdan, ang pinaka-basis ani niya ang literal nga nasod sa Israel. So kung kinsa tong mga nasura nga nakiglabot sa Dios amihanan o kaha sa habagatan, mo to'y magpaila nga hari sa amihanan o hari sa habagatan. Pero sumala din ang literal nga nasod sa Israel, wala na to gisalikway na to ni Jehova, pero sugod sa Pentecostes 33 katunang espiritual nga Israel na nga gilangkoban ni Ginong sa matinumanong mga tinunan ni Hesus, mao ang maglangkob na unya ni ining mga alagad sa Dios espiritual nga nasod sa Israel. So wala na ni siya magtumo ngadto gyud sa literal nga nasod sa Israel. Okay, salamat sa nindot nga punto. So nindot tong tulo ka criteria nga ikomento ganiha, no, nga maoy giya nato sa pag-ila sa mga hari. So karon dirita karon sa para po 5. Sa pangutana, doon na ba'y hari sa amihanan o hari sa habagatan sukad sa 100 CE hangtod 1870 ipatinaw? Okay, Brother Barangco. Sumala sa Mateo 13:36 hangtod 43, makaingon ta nga walay hari sa mianan o bagatan kay nganang panahona kaila pa ang impluensya sa bakak nga reliyon nga nagtudlog bakak nga ideya o gitaguan usab ang kamaturan sa Biblia. Busa lisod nato may baluhan kung kinsa ang tinuod nga Kristiyanon. Mao nga makaingon kita nga walay organisadong grupo sa katawan sa Dios nga nang panahona nga pwedeng atakihon sa hari sa mianan o bagatan. Okay, salamat. Sakto. Brother Rosales? Ang ato lang timan-an sa pag-ila nato sa hari sa amihanan ug hari sa abagatan, always siya in relation sa katawhan sa Dios, organisadong katawhan sa Dios. Kung wala mailhan nga organisadong grupo sa mga alagad sa Dios, wala po'y matawag nga hari sa amihanan o habagatan. Mo nang bisan siguro na mga nasod nga nag-ilugay og gahom atong panahon nga sila'y murag nagmando, pero wala nila ma-fulfill tong duha ka criteria nga nakiglabot sa katawan sa Dios ug ilang gidumtan si Jehova, wala tay mabutang hari sa amihanan ug hari sa habagatan. Oo, sakto. So karon dinita sa size. Kanusa na ilhan pag-usab ang katawhan sa Dios ipatid-aw? Brother Aurita, palihog. Nasugdan lang ning mailhan tungod kay niadtong 1870 si Brother Russell ug ang iyahang suod nga mga kauban mao na ni siya nagsugod og kaporma ingong mga Bible students unya nahimo na silang organisado nga grupo. Ayun. So importante itong mga indicator, no? Brother Sohor? Ini mo'y atong malansab sa tagna sa Malakias 3:1 nga makita po nato diri sa chart, diri sa timeline sa number 3. Yan, sakto. Salamat kaayo. So, muanhita ron sa ikaduhang subuluhan. Kinsa ang hari sa habagatan? So, sa pangutana sa 7, kinsa ang hari sa habagatan hangtod sa gubat sa kalibutan 1? Sister Faburada. Ang hari sa habagatan sugod adtong 1870 hangtod sa World War I mao ang Britain. Sila ang kinadak-ag imperyo sa yuta ug nabatunan nila ang pinakapersadong kasundaluhan. Sakto. Salamat kaayo. Brother Razon? Ug ang maong imperyo gihalagway sa Daniel 7:7 ug 8 nga gamayng sungay diin nagpildi kini sa tulo ka sungay nga mao ang France, Spain ug Netherlands. Okay, sakto. So, mo nang sa 8, dinhita karon sa para po 8. Kinsa ang hari sa habagatan sa tibuok yugto sa katapusang mga adlaw? Sister Aurita, palihog.
Mao kini ang United States ug Britain o nailansab nga Anglo-Amerikanong gahom sa kalibutan. Sakto. Salamat kayo. Okay, so klaro na to, no? Ang gipaila dinhi nga hari sa habagatan hangtod sa tibok yugto sa katapusang mga adlaw. Si Brother Rosales, dunay dugang. Nindot po ning kasulat diri sa box nga kaning Anglo-Americanhong gahom sa kalibutan, gihulagway po ni siya sa laing bahin sa Biblia na ay kanang tiil nga putaw ug kulonon, kanang sungay nga mitubo sa ulos sa makahadlok nga mananap, kanang ikapitong ulo sa pintas nga mananap nga naka-record sa pinadayag, kanang duhay sungay nga mananap sa pinadayag 13 nya kanang bakak nga propeta. Kining tanan nagtumong ni sila sa Anglo-Americanhong gahom sa kalibutan. Oh, sakto. Salamat kayo. Brother Aurita. Busa sa kasaysayan, ang mikuha sa papel sa hari sa habagatan, wala kayo mausab o wala gyud mausab. Anglo-American world power lang yun ni siya. Samtang ang King of the North, nagbago-bago mo na atong hibawan ron. Ayun. So, klaro, no? Makita na to ang dunay gamayng kalainan bahin ining duha ka hari. No? So, karon muanhita sa atong sunod nga subuluhan. Ang hari sa amihanan, mitungha pag-usab. Okay, atong tan-aw ni. So, dinhi sa pangutana sa 9. Ato usang basahon ang Daniel 11:25. Atong hangyon si Brother Louis Avila. Ug siya mangisog ug mogamit sa iyang gahom batok sa hari sa habagatan uban ang dakong panon sa kasundaluhan. Ug ang hari sa habagatan mangandam sa gubat uban ang dako kaayong panon sa gamhanong kasundaluhan. Ug siya dili makabarog tungod kay sila magplanog dautan batok kaniya. Okay, salamat kay sa tinaw nga pagbasa. Sa pangutana sa 9, kanus mitungha pag-usab ang hari sa amihanan ug sa unsang paagi natuman ang Daniel 11:25. Brother Barete. Dinhi sa Daniel 11:25, gigamit ang pulong dinhi nga mangisog. So nagsugod ni natuman ni sa dihang niadtong 1871 nga ang tumong sa German Empire nga gihimo nila ang tanan para matigom nila ang persadong kasundaluhan, nagkontrolar sila sa mga nasod sama sa Africa ug Pacific Ocean, ug matud pud sa research mihimo sila og libo-libo ka dagkong mga barko panggubat, ug sama diha sa gingon sa teksto, ilaha pong gikalaban ang King of the South nga mao ang Britain. Okay. So mo to'y ilhanan. No? Brother Razon. Og timing pud ni kaayong pagtungha kay mao pud ning tuiga diin si Russell ug ang mga estudyante sa Biblia nagsugod og pagtuon sa Bible. Oo, sakto. So karon atong susihon pa kining tagnaa, kining sa Daniel 11. So dinhi sa Parapoges. Sa unsang paagi natuman ang Daniel 11:25b og 26. Brother Rosales. Diha sa tagna sa Daniel 11:25b ug sa 26, gitagna diha nga kining hari sa amihanan dili makabarog kay naay magplanog dautan bato kaniya. Unya ang gisgutan pod ana kadtong mga nangaon sa laming mga pagkaon sa hari nga nagtumong sa mga opisyalis sa palasyo. So ang katumanan sa tagnaan ni katong sa German Empire, ang mga general ug militar yung magtatambag sa hari, muputo sila ang nagplanog dautan batok sa German Empire. Sakto, salamat kayo. Unya, ang tagna, wala lang mag-isgot sa pagkapukan. Unsa pagani ito? Unsa pa'y gisgutan na nga tagna? Brother Barete? Giisgutan po din ni kung unsay mahimong resulta sa pagpakigubat sa hari sa habagatan, ug giisgutan sa Daniel 11:26b nga kini ibanlas ug daghan ang mamatay, ug tinuod ni kay ang kasandaluhan sa Germany gibanlas ug daghan po din ang mamatay niadtong panahon na. Oo, sakto. Okay, so karon sa para po 11 ta. Unsay gibuhat sa hari sa amihanan ug sa hari sa habagatan? Brother Rosales? Gisgutan diya sa tagna nga mag-uban sa usa ka lamisa nga magsultig bakak sa usag usa. Ang nahimong katumanan ani kay mura sila og
proclaim nga ganan sila og peace o kalinaw, pero ang tinuod dili di ay gani sa mga sugod sa history kaning mga duha ka nasod na ani sila mga family ties, pero sa kadugayan bisan tuod og ni proklamar sila nga gusto sila kalinaw, pero nagbakak lang day sila kay ni ulbo ang gubat ni adtong 1914. Okay, sakto. Salamat. Nya unsa pay bahin adtong nga tagna nga natuman pa. Gawas adtong napakya sila o bakak tong ilang gipanulti kay ni miulbo ang gubat. Unsa pay bahin ana nga tagna nga natuman. Brother Barrete, palihog. Gihisgutan din nga mubalik siya sa iyang yuta dala ang daghan kaayong butang ug nahitabo ni tungod kay ang Germany na dato pod ug nahimo ning ikaduhang kinadatoang nasod sa kalibutan. Okay, sakto. Salamat kaayo. So karon sa dinhita sa sunod nga subuluhan atong tan-awon kining pag-atake sa mga hari sa katawhan sa Dios. So ang subuluhan ang mga hari miatake sa katawhan sa Dios. Sa parapo 12 sa unang gubat sa kalibutan unsay gibuhat sa hari sa amihanan ug hari sa habagatan. Sister Faburada. Sa unang gubat sa kalibutan, misamot ang pag-atake sa duha ka hari sa katawhan sa Dios. Pananglitan, sukad 1914, ang gobyerno sa Germany o Britain nagluto sa mga alagad sa Dios kinsa midumili sa pagpakigubat. Og sa tuig 1918, ang gobyerno sa US nagbilanggo sa nangunang mga brother sa headquarter. So ang maong paglutos nagtuman sa tagna sa pinadayag 11, 7 hangtod 10. Okay, sakto. Salamat kaayo. Brother Barrete. Gihisgutan po dito sa teksto nga pildihon sila og patyon. Apan sa reference gihisgutan nga simbolikal lang to nga paagi kaysa dihang gipangkulong ang mga anointed Christians o mga dinihugan sa nga mo'y nanguna sa pagsangyaw sa magnaundang ang buluhaton ug ang mga kaaway nagunahuna nga napildi na nila ug nahunong na nila ang buluhaton ug nalipay sila adto. Okay, salamat. So makita nato din ang ikaduhang kriteria no sa atong gihisgutan ganiya sa nangagi nga parapo nga natuman. So dinhita karon sa parapo 13 atong tan-awon kung unsa pa nga pag-atake ang gihimo. Sa katuigan sa 1930 ug panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, unsay gibuhat sa hari sa amihanan. Brother Barangco. Sumala sa Daniel 11:31, pasipalahan sa hari sa amihanan ang sanktuaryo o kwaon ang inadlaw nga halad. Natinood kini ngadtong katuigan sa 1930 sa diyang way kaluoy nga gitake sa hari sa amihanan ang katawan sa Dios. Gidili sab ang bulaton sa katawan sa Dios og dili lang kana gipatay pa nila ang gatusan ka alagad ni Jehovah og gibilanggo ang linibo pa diha sa makampo konsentrasyon. Oo. So grabe kaayo ang nahitabo sa ilaha. Nya unsa pa ganito'y gipanumpa ni Hitler dinhi? Brother Ausa? Ipanumpa ni Hitler nga puon niya ang katawan sa Diyos sa Germany. Okay, sakto. Brother Avila, palihog. Gani kung tanaw na to ang chart, makita nato dito sa pinakababa nga bahin. Nasugod atong 1914 hangtod 1918 nagsugod na mapriso ang mga estudyante sa Biblia, itong mga brothers sa headquarter gipriso pod. Itong 1933 to 1945 sa Germany kapin na 11,000 ka mga saksi ang napriso. Makita nato ang katumanan sa mong tagnaw sa. Oo. Salamat sa paggamit sa impormasyon nga naa sa chart. Okay. So, karon dirita sa sunod nga para po. Sa sunod nga subuluhan mitungha ang usa ka bag-ong hari sa amihanan. So sa para po 14, human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, kinsa ang nahimong hari sa amihanan? Ipatinaw. Brother Aurita, palihog. Kay napildi man ang Germany, ang mipuli na pud karon sa papel sa hari sa amihanan mo na pud ni ang Union Soviet, komunista nga Union Soviet. Dayon ilaha gihapon giaway ang matuod nga katawhan sa Dios. Okay, sakto. Okay, so tinaw na to nga para po sa para po 14, dinhita karon sa 15. Unsay gibuhat sa hari sa amihanan human matapos ang gubat sa kalibutan 2. Brother Rosales, palihog.
gituman sa Soviet Union kining tagna nga nakasulat diri sa pinadayag 12 15 ngadto sa 17 nga gilutos nila ang katawhan nga sambag usa ka suba, so daghan kaayo nga paglutos ang ilang gibuhat sa katawhan sa Dios. Okay, sakto. Brother Barete? Apan dinhi pod sa footnote, gipakita din niya ang Daniel 11:34 o giingon didto nga ang katawan sa Dios makadawat og diyutayng tabang ug nahitabo na kay nahugno ang Soviet Union sa year 1991 ug nakita nato nga na feel sa mga alagad ang tabang ni Jehovah kay nakapahulay sila sa samag suba nga mga paglutos. Okay, sakto. Salamat. Sister Aurita? Yan ang panahon na giban ang buluhatong pagsangiyaw sa mga saksi ni Jehovah. Ang daghanan nila gipugos sa pagbalhin ngadto sa Siberia. Oo, sakto. So karon sa sunod nga para po atong tan-awon kung unsa pay gihimo niining hari sa amihanan ang Soviet Union. Sa pangutana sa 16, sa di pa nato ibangon di ang pangutana, atong basahon ang Daniel 11:37 ngadto sa 39. Atong palihugon si Sister Faburada. Dili siya magtagad sa Dios sa iyang mga amahan. Dili sab siya magtagad sa tinguha sa mga babayi o sa tanang ubang Dios. Apan iyang bayawon ang iyang kaugalingon ibabaw sa tanan. Iya hinuong himayaon ang Dios sa mga kuta. Ang Dios nga wala mailhi sa iyang mga amahan, iyang himayaon pinaagi sa bulawan ug plata, ug bililhong mga butang, ug tilinguhaong mga butang. Ug himuon niya ang iyang giplano batok sa kinalig-unang mga kuta, uban sa langyaw nga Dios. Himayaon niyag maayo kadtong moilan niya, ug iya silang pamanduon sa daghan, ug ang yuta bahin-bahinon niya nga may bayad. Okay, salamat kay sa tinaw nga pagbasa. Sa pangutana sa 16, sa unsang paagi gituman sa Soviet Union ang tagna sa Daniel 11:37 ngadto sa 39. Brother Lason? Mala sa gibasang teksto gusto gyud sa Union Soviet nga wag tangon ang relihiyon og gibase og da sa teksto kanina nga wala gani siya moila nga dunay Dios. O karon mahimo kana iyang gitudlo natong 1918 ang basihanan nga sa eskwelahan nga wala gyud Dios para mas pasiugdang iyang plano. Okay, sakto. Nya kading sunod nga tagna dinhi naghimaya sa Dios sa mga kuta. Giunsa gani na paghimo? Brother Aurita? Nahitabo po ni tungod kay mas gihatagan niyag pagtagad ang pagpatungha o armadong mga puwersa o kaning paggama og mga nuclear nga mga hinagiban. Mao nga bisag asa nilang duha, hari sa amihanan, hari sa abagatan, daghan kay silag nahimo ng mga nuclear nga mga hinigiban nga makapatay og binilyong tao. Okay. So klarong natuman ang tagna. Makapalig-on na sa atong pagtuo. So karon din hita sa sunod nga subuluhan. Talag saong pagtinabangay. Bueno, dinhi sa para po 17, ang pangutana, unsa ang dulumtanang butang nga magpahinabog kalaglagan? Brother Avila. Mao kini ang United Nations. Sakto. Salamat kayo. Okay, so tinaw na to nga komento, no? So dirita karon sa para po 18. Nganong ang United Nations gitawag og dulumtanang butang? Brother Barete, palihog. Tungod kay giangkon sa United Nations nga makapatungha sila kalinaw nga maupoy gusto sa daghang mga tao o gisuportahan gali nila ang mga bakak nga mga relihiyon apan sa pagkatinuod sa umaabot ang United Nations mubatok sa tanang bakak nga relihiyon ug laglagon nila kining tanan sama sa gipakita diya sa chart number 9. Okay, salamat kaayo. Brother Rosales. Nganong makaingon tag dulumtanan kay siya ang may proklamar nga makapatunghag kalinaw sa kalibutan nga mao man unta ang buhaton sa gingharian sa Dios. So dulumtanan gid siya labi na sa mga mata sa Dios. Sakto, salamat. Brother Aurita, palihog. Ang pagtukod lang yun sa United Nations nga nagkasabot ang King of the North o King of the South. Gawas adto pong pag-away gyud sa mga katawhan sa Dios dinhi nagkaoyon pod sila, pero mopahinabo po ni siya kalaglagan kay mao ni instrumento nga gamiton aron malaglag ang bakak nga relihiyon. Yan. So mao po to'y katumanan adto no katong expression nga magpahinabog kalaglagan. So detalyado gihapon nga giisgutan o makita nato no
ang katumanan niini. Okay, so karon dinhita sa katapusan nga subuluhan. Nganong angay natong mahibaluan ang maong impormasyon. So dinhita karon sa pangutana sa katapusang duha ka parapo sa 19 ug 20A. Nganong angay natong mahibaluan ang maong impormasyon? Sister Aurita? Kay nagpamatuod ni nga sukad sa 1870 hangtod sa 1991 natuman ang tagna ni Daniel bahin sa hari sa amihanan ug hari sa habagatan. Unya magpalig-on pud ni sa atong pagtuo nga kaning nahibiling bahin sa tagna ni Daniel sigurado pod nga matuman. Ayun, sakto. Salamat kayo. Brother Rosales. Murag ka nang magtan-aw tag salida nga kabalo na ta sa ending, dili na kaita mahadlok. So kung ato po ning tan-awon, ato ning tun-an nga kabalo na taon sa ending, dili po kaita mahadlok inoon, makabaton ta og kaisog nga mopadayon sa atong pag-alagid kang Jehova. Oo, salamat. Nindot nga punto. So dinhi sa katapusang pangutana sa B. Unsang pangutana ang tubagon sa sunod nga artikulo? Brother Ausa? Kay nahugno man ang Soviet Union sa pagka 1991, ang pangutana kinsa ang hari sa amihanan karon. Sakto. Salamat kaayo. So maunay atangan nato sa sunod nga artikulo nga tubagon nga pangutana. Okay, so dinhi na human ang atong pagkonsiderar sa 20 ka parapo. So dinhita karon sa atong repaso. Unsaon nimo pagtubag? Sa unang pangutana, unsang tulo ka butang ang makatabang nato sa pag-ila kung kinsa ang hari sa amihanan ug hari sa habagatan? Sister Faburada? Una, ang mga hari nakiglabot sa katawhan sa Dios sa importanteng paagi. Ikaduha, gipakita nila sa ilang pagtatar sa katawhan sa Dios nga ilang gidumtan ang matuod nga Dios, si Jehovah. Ug ikatulo, ang duha ka hari nag-ilugay sa gahom. Sakto. Salamat kaayo. So dinhi sa ikaduhang pangutana, kinsa ang hari sa amihanan ug hari sa habagatan sukad sa 1870 hangtod sa 1991? Brother Ausa, palihog. So ang hari sa amihanan sugod atong 1870 mao ang Germany. Dayon napulihan siya sa Soviet Union o mga kaalyado. Dayon ang hari sa habagatan mao ang Great Britain, dayon Anglo-America hangtod karon. Okay, sakto. Salamat kaayo. Katapusan, nganong angay natong mahibaluan ang maong impormasyon? Brother Razon. Tungod kay maka-apektar gyud kinig dako kanato kay kita na kinabuhi na karon nining panahon na diin mas mailhanan nato karon ang bag-ong hari sa amihanan. Okay, sakto. So daghang salamat mga igsoon sa inyong mga komento, sa inyong maayo kaayong pagkaandam nga mga komento. So siguradong kitang tanan nakabenepisyo ini og napalig-on gyud ang atong pagtuo. No, kumbinsido ta sumala sa mga panghitabo karon kung asa na ta dapit sa agos sa atong kinabuhi karon. So naa na gyud ta sa katapusang mga adlaw. O ginaot nga padayon natong pamalandungon kining atong nakatunan karon aron nga mutabang nato ni nga mulig-on pa ang atong pagtuo. So karon dinhi na human ang atong pagtuon sa bantayan ng tore o gipasalamatan ang tanan nga nakigbahin. Bueno, sa dili pa nato tiklopon ning atong pagtuon karon dunalay basahon nato nga pahibalo. Human sa atong paniklop nga awit ug pagampo, mahimo na ninyong lantawon ang sesyon sa konbensyon para niining semanaha diha sa JW Broadcasting. Human sa sesyon, ang usa diha sa inyong pamilya magtanyag og pasalamat pinaagig pagampo. Bueno, karon kung makaarang mo sa pagtindog, bueno manindog ta og atong awiton ang awit 128 nga may uluhang mulahutay ta hangtod sa katapusan. Gibase ni sa Mateo 24:13.